Mga higala, mga higala, kumusta? Mayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasigdaan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita sa mga langit. Niining taknaa sa kagabhion o Dios, sa gihapon kami nagapasalamat kanimo nga sa gihapon na apa ang kahigayunan sa pagsulti sa mga pulong sa kamatuoran dinhi sa kahanginan. Imo unta nga pagatugutan nga kini nga programa o kini nga estasyon, mahimo kini nga instrumento, mahimo nga kasangkapan ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Din ang imong pulong nga ginapamatian karon, makapausab ug makapatandog sa kasing-kasing ug hunahuna sa mga naminaw nga pinaagi sa gasa ug influensya sa Espiritu Santo, ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamatuoran, ug unya sila Ginoo imong lamdagan ug pagatawagon nga makaduol sa pagpangalaga dinha kanimo. Salamat nga ikaw maghatag ug magtubag sa amo nga mga pag-ampo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nakalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. By the way mga higala, ayaw usa mo pagpadangat sa inyong mga text messages dito kay Brother Libby. Tungod kay si Brother Libby to aparon sa syudad, no? Dili siya maka uban nato karon ining gabiuna sa atong programa. Busa diri mo sa ako na lang, no? Pag kuan mo ni akong number sa wa pa maka pumbok ang among gihulat o gipaabot kanang kamo dinha mag-text mo, magpadala mo diri og mga pangutana, question, reaction o contribution aron matagaan nato na og pansin. Ayaw kalimot nga kini nga programa ang mga butang nga pagahisgutan dinhi nagagikan dinha sa inyo. Busa kun unsa man ang inyong mga text nga moabot diri, mauna ang atong tagaan og kahigayunan nga moy atong i-discuss, atong ipasabot pinasikad sa mga butang nga naisulat sa Biblia. Busa ayaw mo pag ingnuntan na lang ka pag dinalo o ayaw ninyo ihikaw ang kahigayunan nga mangutana mo kay total dili man na ingon nga kuan lisod na ang among hangyo o gipangayo sa inyo ha. Well, mao ni ang akong number parang makapaabot mo sa inyong mga mensahe 0909-482259. Akong balikon ha, 0909-482259. Bosang among ikalipay ug pasalamatan ang inyong mga text messages nga mag-abot dire, no? Anya sa dili pa ta mo irogyod ngadto sa unahan sa pinaka-main portion sa atong programa, ato sa ning basahon ning mag-iban usa ta sama sa atunan mag-iban usa ta og pipila ka mga text messages dinhi sa ato nga cellphone. Okay? Sir, maayong gabi sa inyo ha. Og advance Happy New Year na lang og belated Merry Christmas. Salamat nga kini nga programa makuhaan namo og mga impormasyon bahin sa Word of God
o kanunay ming nagsunod sa inyohang sa inyohang programa si Bernadette de Eneser ang inyong suki nga tigpaminaw. Daghang salamat kaayo Sister Bernadette no sa inyo ng sa inyo ng mga pagpaminaw sa ato nga programa. Okay? Napatay basahon. Sir, mga pangutana ni. So, dili lang usa nato nino kay naaman tay pangutana ng napahibalo nga ato ng tubagon. Okay. Kuya John, advance Happy New Year. Mangumusta lang ko sa akong lolo. Si Lolo Pisyo, lo. Kumusta naman? Sige man gid kag paminaw ani nga programa. Hope unta nga ang imong bisyo sa pagsigi og inom mahunong na nalo kay baw man jud ka nga wa gid na makapahimuot diha sa ato nga God. Unta no mag kahiusa ta sa pag-alagad sa atong makagagahom. Salamat sa pagbasa. Okay, daghang salamat po. Last text nga akong basahon. Ato ning advance happy wedding nga karong Sunday sa akong pinalangga og buotan nga igsuon si Inday Merced. Inday, advance happy wedding na imo na gyud nga gisunod ang among yapak unya ikaw na lang gyud ang katapusan nga minyuonon sa atong pamilya. Salamat sa pagbasa, sir. Okay, anang advance happy wedding, advance happy birthday, belated happy wedding, belated happy birthday sa tanang mga na nag-birthday daw. Okay, mga higala ato day nga kwan tan-awon usa pud ning ato nga monitor aron ato ning mahibaw-an kung diin sa ning mga lugara o dapita nga ato mga pinalangga nga mga viewers. Well, brother, so ipalihog ko og lili diha sa ato nga monitor aron atong mahibaw-an kung diin ning dapita o mga nasuras kalibutan nagagikan ang ato mga pinalangga nga mga viewers. Okay, salamat Bro John og maayong gabi kanyong tanan mga kaigsunan og mga kaiglaan mga suking tigpaminaw natong programa sa kanginan Jesus is our hope. Kamong tanan among kinasingkasing nga gina-welcome sa pagsubaybay pagsunod ni atong programa through radio broadcast mayman sa ato nga Facebook live. Nini karong atong ginahimo nga live broadcast mga kaigsunan do na natay nadawat nga mga mensahe gikan sa atong nagkalain-lain nga mga viewers. Niya si Sister Ezekiel Bueno Ruiz. Good evening ninyo tanan diha mga brad. God bless. Niya pods Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Brother Isaw, Kuya Libby ug sa mga kaigsuunan nga naminaw karon. God bless. Oh, may gabi ni mo Brother Ronnie diha sa Saudi. Niya pods si Brother Joseph Kimno watching from Dakit Bugo. Mayong gabi usab diha kaninyo Sir Brother Isaw ug sa tanan nga naminaw ug sa gabi karon sa live. Salamat sa pagbasa Brother Isaw. God bless sa tanan. Okay, may gabi sa nimo dong Joseph. Niya pod si Sister Leah Muñez. Mayong gabi ninyo duha diha karon ra ko naka shot inyo kay guba cellphone ko. Nya karon bag-o na ni kay ilaman giilisan ang guba og bag-o. Kana mo na nindot Mader maay magina pod nga magbag-o unya sayon ra magikain na dinhas Manila Mader. So salamat sa imuhang pag-text dire sa ato nga program. Niasab si Brother James Laloses mayong gabi sa tanan naminaw og nagtan-aw. Niya pod si Brother Jacob Sumalinog watching mga brad Libho Kabatuan. Okay, maayong gabi sa tanang mga taga-Libho Kabatuan. Salamat sa pag-view. Niya pod si Brother Erwin Juanes. Mayong gabi sa inyong tanan diha, mga igsuon. Kanunay mi nanood sa inyong programa. Amo ni gina-share sa uban. Oh, salamat gud. Salamat mo ginay among gihangyo. Kamo dinhang mga naminaw ha.
mo ginay among kalipay nga inyo na nga i-share kay kung pila na kabuk inyong mga phone friends din ha mao pod na ang maabot niya sila pod og doon na say mga friends meaning nga kamo nakatabang gid mo bisan sa ingon ana lang nga paagi nakatabang mo sa pagpahibalo sa maayong balita may tungod sa pulong sa Ginoo. Salamat sa pag-share. Uban from Iyusan, Almeria, Biliran. Oh, maayong gabi is taga Iuson, no? Diya sa Almeria, Biliran Province. Then dinhi sab sa Topikas Monitor ato sab nakita nga nagsunod og nakig-uban kanato sila si Sister Ginaline Lumuntad, niya pod si Sister Melidette Branzuela Fuentes, niya pod si Brother Rufino Moreno, niya sab si Brother Jonathan Tulipas, niya pod si Sister Ninami M. Pobadura, niya sab si Brother John Michael Singh. Mura magtuon na ni sa gawas ni si Sister Ninami. Okay, pag umagad man ni Brother Terbo Pobadura. So, day kumusta naman ka asa makang nasura ron na butang. Salamat sa pag-view. Niya pod si Ma'am Pritimi Simons watching from Australia. Then niya pod si Sister Imelda Usabel Buracho. Niya pod si Sister Jimeline Gomez Tikling. Niya pod si Brother John Magdadaro. Niya sab si Brother Jose Nabales. Niya pod si Sister Vinisa Vilches de los Santos. Niya pod si Brother Ivar Langido, Sister Lilita Espinosa, o si Sister Ezequiela Bueno Ruiz. So sa pagkakaroon mga kaigsunan mao pa niya atong nagkita nga nagsunod og nagsubaybay sa ato nga programa. Din ato nga pasalamatan ang ato mga shares sa ato nga program nining taknaas kagabhion. Din niya po mensahe si Sister Brother Alikos Olmo Algi. Good evening, Brad, watching from Gitafe, Bohol. Hitapi na. Hitapi Bohol. Nakaanha po tayo. So, Brad, salamat sa pag-view. Okay. By the way, na punan ni karon dire di si Pastor Joel Tirana uban sa ihang buotan ni esposa o sa ilang usa pa ka buok liwat. Kanya may kay na kahabol diron sila. Thank you. Okay, sa pagpadayon sa itong programa, ang panon ay balik na naman, John. Okay, mga higala, ako nang ikuan habol ng usa ka text nga akong nakita address idaghan ko ni mga text na sa itong cellphone. Okay, sir, palihog lang ko og announce kay maminaw man sila sa radyo sa inyohang programa kay wala manggod sila'y signal sa cellphone. Sir, mo lakaw pa man sa ibabaw akong ipaabot nga kuya dili mi madayon diha ugma sa mga alas 10 maabot tingali mi mga alas 2 tungod kay dunay importante gyud kaayo namo nga lakaw nga dili gyud pud namo mabalibaran kalit manggod kay ni kuya ang nagpahibalo gikan dire sa programa nila ni Sir John, si Annalyn Bueno. Okay, dagang salamat Sister Annalyn, no? Kanya lisod magha-diha sa imong kuya ang signal ug gabi kay moadto pas ibabaw aron magpa-signal. Nagipaabot lang din sa atong programa kay makapaminaw man sila sa ato nga programa. Okay, mga higala, adto ta sa paghatag og atensyon ni ining pangutana aron ato ni nga matagaan gyud og pagtagad o niya mausad ni ang atong pagasaluhan karon nga kini ang pangutana ni sa nga mahitungod ani laging bautismo, no? Okay, maayong gabi kaninyo dinhi sa radyo, sir, ingon sa tanan. Okay, sa pindutan man noon. Okay, maayong gabi kaninyo dinhi sa radyo, sir, ingon sa tanan na minaw sa inyo. Sa gamay pa ko nabunyagan ko sa Roman Catholic. Sa 17 years old na ko nabautismuhan ko sa Baptist. Sa 4 years na ko nga pamati sa inyong programa ug sa mangga pa hinog na kaayo ko. Ug mag-SDE ko
need ba gihapon sa inyo nga bautismuhan ko? Si Carlo Nezar, kay sa Bible usa raman ang bautismo. Okay, daghang kayong salamat Brother Carlo, no, sa imong gipangutana dire. Akong balikan niya parang maklaro sa tanan nga mga naminaw karon. Maayong gabi kaninyo dinhi sa radyo sir, ingon sa tanang naminaw sa inyo. Sa gamay pa ko nabunyagan ko sa Roman Catholic. Sa 17 years old na ko nabautismuhan ko sa Baptist. Sa 4 years na ko nga pamati sa inyong programa og sa mangga pa nahinog na kaayo ko og mag-SDA ko need baghapon sa inyo nga bautismuhan ko. Si Carlo Neser, kay sa Biblia usaraman ang bautismo. Okay, daghang salamat kayo Brother Carlo sa imong gipadangat dire. Unya ang imo karon nga koan imong pangutana mao ni ang atong pagasaluhan karon niining gabi una. Unya kining imong pangutana daghan kaayo ang naminaw niini sa pagkakaron. Yes, ang sa Biblia God sumala sa Episo kapitulo 4 bersikulo 5, usa ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bautismo. So nabunyagan ka sa Roman Catholic, then bunyag or bautismo man na gyapon sa 17 years old na ka sa Baptist. Walang nimo ma-specify dire kung diin kang bahina sa Baptist kay purti magyud pong daghana aning mga protestante gud pariham ni sa gitawag og born again, no, perting daghana ay naay Baptist, Bethel Baptist, Hana Baptist, Bible Baptist, Fundamental Baptist, unsa pa na din perting daghana. Pero basta nga nabautismuhan ka sa Baptist sa 17 years old ka na. So, ang imong pangutana dire kay upat ka naman di ay katuig nga naminaw dinhis atong programa kung bagay matud pa nimo sa mangga pa na hinog na kaayo ka. No, kanang upat katuig nga pagpaminaw nimo Brother Carlo, o wa na kinahanglan na pang kalburuhan pa og mangga gyud kay aron mahinog dayon, kundili hinog na gyud na sa insakto og tama nga panahon. Tiyaw mo ba ng upat na katuig nga pagsigi nimo og paminaw dinhi sa atong programa? Og unya ang imo diring gikuan nga kung magpabautismo ka, kung mag-SDA ka, needs ba gihapon namo nga bautismuhan ka? Yes, needs gihapon. Insakto na ang imong gisulti nga sa Biblia usara ka bautismo. Pero ang buot ipasabot mao giingon man sa Episo 4:5, usa ka Ginoo sa kapagtuo ug usa ka bautismo. Sa ato gud nga kapanahunan karon, adunay tulo gyud kamatang sa bunyag kung sa Spanish pa uskinat sila o kung sa bautismo nga kining mga bahina wala na ni haom pa sa kagustuhan sa Ginoo kay usa ra man ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bautismo. Karon do na magyud atong makita nga kanang bunyag kung sa Spanish pa, bautismo kung sa Cebuano, baptize in English. Karon kung ato nga tan-aw ni dunay gitawag og sprinkling. Imo nang makita nga kining mga bahina, imo nang makita kasagaran niini gi-apply ngadto sa gagmay kaayong mga bata nga puwahay pa lang wisik-wisikan nga matod pa nila kadto holy water. And I don't know kung unsay nakapabalaan adtong tubiga, kung tinuod man nga kana holy water diin man ang source ni ana, holy water. Parihar man na sa kuanggod angan ray huli, unya ang gibutang diha wa gid nay unsa-unsa, ordinaryo lang. Pero basta mo na makita nay mo nga iwisik-wisik ra, gitawag ka na siya og sprinkling. Unya gigamit na siya ngadto sa gagmay nga mga bata. Unya naapoy gigamit gihapon sa gagmay nga mga bata nga bautismo o kon bunyag
kanang gitawag og pouring nga ang ulo sa bata bubuan lang og tubig. Unya naapoy bautismo nga iunlod des daghan nga tubig nga gitawag kana siya og immersion. Mao nga ang Biblia nagsulti usa ka Ginoo, usa ka pagtuog, usa ka bautismo. Na niining tulo ka matang sa bautismo asa niini ang gikinahanglan, sprinkling, pouring o immersion. Kung atong basahon ang Roma Kapitulo 6, versikulo 4, giingon, busa pinaagi sa bautismo, gilubong kita. Busa ang bautismong gikinahanglan, ilubong, dili bubuan o dili wisik-wisikan. That's why, nga ang gisultis Biblia, usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, o usa ka bautismo. Unya, kini siya nagagikan ra gini sa tutulo ka mga dagko nga pinulungan. Nga Hebro, Greek o Aramaic nga sa kuan pa rakiso, iskiso o baptiso. Mao ni siya. Tutiman ang gikinahanglan sa Biblia, ang gikinahanglan sa Ginoo kanang ilubong no sa daghan nga tubig, mao nay gikinahanglan. Busa kanana ang gitawag og kanana ang wisik-wisik o kon kanang kuana kanana ang pagbubo wa na kinahanglan, kinaugalingon na lang na siya nga bunyag o bautismo sa simbahan, pero that is unbiblical. Unbiblical gani, dili nimo makita o mabasa dinha sa Biblia. Mauna nga adunay daghan karong mga butang nga gikinabuhian o gituhuan sa uban, dili binase sa gipasabot og nasulat sa Biblia, kung dili gibase na lang sa mga pagtudlo diha sa mga pangulo sa simbahan. Karon kung atong basahon din higani sa panahon ni Juan Bautista, muna ang uban ron magngaligo na lang kada Hunyo 24 kay kuno kuan kanana ang San Juan. Kini si Juan Bautista mao ni nag-una sa kang Ginoong Hesus nga kung imog yung i-trace ni siya, adunay unom lang kabuan ang pagkamaguwang ni Juan Bautista sa atong Ginoong Hesukristo. Karon kung imong tan-aw dinhi sa 3:1 ug 2, nag-ingo dinhi sa Mateo ni adtong panahon na miadto si Juan nga magbubunyag didto sa dapit nga awaaw sa Judea ug nagwali nga nag-ingon, hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios. Timan sa mga pagpangwali ni Juan Bautista, nagsulti siya nga matud pa niya nga hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios. Busa ang paghinulsol ug pagbiya sa sala gikinahanglan gyud na sa tawo nga mobiya siya, unya maghinulsol siya, unya mobiya sa pagpakasala. Unsa magud ni ang sala? Kung imong basahon sumalas ng Juan 3:4, ang sala mao ang paglapas sa sugo sa Dios. Karon si Juan Bautista nagsulti siya nga hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala. Buti pasabot nga kanang paghinulsol unya dili na ka maglapas sa sugo, kay ang sala mao man ang paglapas. Og unya nag-ingo dinhi kay hapit na maghari ang Dios. Diha sa paghari sa Dios wala gyud taong balinapason sa kasuguan nga iyang paghaharian, kundili kadto lamang mga tao nagbiya sa pagpakasala. Kung atong basahon sa 3, nag-ingon si Juan mao ang gihisgo sa kanini ang 2, nag-ingon nga nag-ingon hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala. So gikinahanglan gyud nga maghinulsol ug mobiya sa pagpakasala. Unsay sala? Mao ang paglapas sa sugo sa Dios, ug ang sala mao ang unsa man mao ang paglapas sa kasuguan. Kung atong basahon dinhi sa 3 bersikulo 5 sa 3:5 sa Mateo, mao ni ang gihisgutan dinhi niini nga bersikulo sa 3:5 giingon dinhi,
Unya nangadto kaniya ang mga tao gikan sa Jerusalem. Tanawa ha ang punto. Paghisgot nga pagpasabot gani og mga tao nagpasabot na nga dagko. Kay kung gagmay pa gamit nga termino mga bata. Mao ning gisgutan Unya nangadto kaniya ang mga tao gikan sa Jerusalem ug tibuok lalawigan sa Judea ug gikan sa kayutaan sa kasikwit sa suba sa Jordan. Timan-e nga ang mga tao dili mga bata ha nagngadto kang Juan Bautista didto sa suba sa Jordan. Nganuman didto sa suba tua didto ang daghan nga tubig. So sa laktod pagkasulti dili sa puring, dili sa sprinkling gikinahanglan ang bautismo kung dili sa dagko nga mga tao ug unya dili sa gagmay nga mga bata, no? Mo ni ang gipasabot. Karon kung atong tan-awon dinhi, kung atong basihan ang mga butang nga gipasabot dinhi sa Biblia ug nahisulat dinhi sa kapanahunan ni Kristo, sa kapanahunan ni Juan Bautista ug sa kapanahunan sa mga apostoles, walay na record nga pagabautismuhan ang gagmay nga mga bata kundili dagko na. Dinhi sa Biblia dunay mga gipakita dinhi nga may usa ka tawo nga gitawag lang og eunuko, no? Nga kining tawhanaa nag-alagad kini siya, maurabag imong makita sa paghulagway sa Biblia nga kuan ba usa ka tawong tarong nga kini siya gisaligan ni sa reyna sa Ethiopia nga mao si Reyna Candace. Unya miadto siya sa Jerusalem aron sa pagsimba. Og unya sa diha nga nahuman na siya sa pagsimba, mibalik siya sa kuan kanini ang ngadto sa Ethiopia og samtang siya nagsakay sa kalisa, nagbasa siya. Kaso lang sa iyang pagbasa, kinini ang dunabay mga butang nga wa niya masabti. Og unya ang Espiritu Santo misulti sa kang Filipe nga lakaw uban niya kay naay tawo nga nagbasa nga wa siya kasabot sa iyang gibasa. Og didto sa dalan sa Gaza didto ni ikahibalag. Unya kung imong basahon dinhi sa hisgutan sa maong bersikulo, nag-ingod dinhi sa kanini ang iniadto na ni sakay na si Filipe. Pagsakay ning Filipe sumala sa buhat 8:34 nganhi sa 36 atong basahon nag-ingon. Og ang eunuko miingon kang Filipe, suginli ako kinsa may ipasabot niini sa propeta, ang iya bang kaugalingon o ang lain bang tao? Tungod kay ang iyang gibasa ang balasahon magod sa propeta nga si Isaias. Unya wa siya kasabot. Unya nagingon sa 35, og si Filipe mibungat sa iyang baba og ang maayong balita mahitungod kang Jesus iyang giwali kaniya sa diha nga magsugod sa maong bahin sa kasulatan. So ang maayong balita day unsa ni mahitungod kang Hesus, busa og makadungog ka og pulong sa Dios nga ginawali, higugmaa kana, awata kana kay maayong balita na gikan sa kang Ginoong Hesus. Og unya nagingod ni og sa pagpadayon sila sa pagpanaw nahiabot silang tubig og ang eunuko miingon, tan-awa ana ay tubig unsa pa may nakaulang sa akong pagpabautismo. So kung imong tan-aw ni brother Carlo, ang maong eunuko dako na. Unya sa ilang panaw gikan dito sa Gaza, sa Jerusalem, paingon sa Ethiopia, pila na kamilyas ang ilang giagian, meaning nga hilabihang daghana na ang mga butang nga ilang natun-an ug ilang nahisgutan. Busa ang bautismo, Brother Carlo, awahin na ang bautismo, mag-una gyud ang pagtuon o pagsusi sa pulong sa Dios, Brother Carlo. Og unya sa dinha nga naagian nila ang tubig, ningingon ang maong eunuko na ay tubig unsa pa may kulang sa akong pagpabautismo. Og unya og si Filipe miingon,
Kung ikaw nagatuo uban sa tibuok mong kasing-kasing mahimo, og siya mitubag, ako nagatuo nga si Jesucristo mao ang anak sa Dios. Kay nga naman niadtong panahona, wa manggitaw nga mutuo nga si Kristo mao ang anak sa Dios. Nagpaabot sila nga ang anak sa Dios magpakatao, pero wa nila tuhoy nga mao di ito ang ilang gipaabot nga mao si Kristo. Pero nagpamatuod ang yunuko, ako mituo nga si Kristo maong anak sa Dios. Kay nga naman ingon si Filipi, kung mutuo ka, musa ang importante sa pulong sa Dios nga imong nadungog og nabati, imo na siyang tuhuan, dili na kay mulabay lang sa imong pikas nga dalunggan. Og nag-ingo dinhi, og misugo siya sa pagpahunong sa kalisa, og silang duha si Filipi og ang yunuko na naog ngadto sa tubig ug iyang gibautismuhan siya. Tanawa, na naog ngadto sa tubig ug gibautismuhan siya. Og sa nakahawas na sila gikan sa tubig, si Filipe gisakgaw sa Espiritu sa Ginoo, og ang yunuko wala na makakita kaniya, og sa iyang panaw mipadayon siya nga nagmalipayon. O kining bahina, sa nakahawas na sila gikan sa tubig, nagpasabot nga dili gyud ang pagwisik-wisik, dili ang pagbubo, kundi diha sa daghan nga tubig, kay sila nang hawas man. Nang hawas man. Karon kung atong tan-awon dinhi, Brother Carlo, bisan pa sa mga pagpangwali sa mga apostoles, atong tandaan nga mga tao dili bata sad. Musa ang imong sitwasyon, 17 imong edad, nabautismuhan kas baptist, og unya upat ka ng katuig nga naminaw tong programa, needs ba gihapong bautismuhan ka? Yes, needs na. Kay unang-una, ang bautismo gikinahanglan na sa tao nga naghinulsol og nagbiya sa pagpakasala, but nagbiya sa paglapa sa sugo. So magpadayon ka diha ni anang bahina. Karon, kung imong basahon ang Marcos kapitulo, Marcos 16:15 og 16, ingon niini ang gisultio sa Marcos kapitulo 16 bersikulo 15 og 16. Mao ni ang si Kristo mismo ang naghisgot mahitungod niini. Unya kung atong tan-awon dinhi gihisgutan matud pa dinhi sa 15. Matud pa og siya miingon kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og iwali ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok kabuhatan. So ang Dios dunay order, dunay command, dunay sugo ang Dios nga ang maayong balita iwali sa tibuok nga kalibutan. Unya nag-ingon dinhi, ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili pagahukman sa silot. Busa importante gyud ang pagtuo og unya sunod sa pagtuo pagpabautismo, kay ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili pagahukman sa silot. Karon kinsa maning pagabautismuhan kadtong mituo, unsa may iyang gituhuan, simpre kadtong gitudlo sa iyaha. O atong basahon niyo sumala sa Mateo 28:18 ngadto 20. Og si Jesus miduol og miingon kaniya, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta, busa panglakaw kamo ug himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran. Busa diha gyud sa dagko masintro kining bautismo, tungod kay tun-an man usa. Unya kanang gagmayng bata dili man na nimo kasultian, dili man na nimo katudloan sa pulong sa Dios. Busa si Kristo nagingon, busa panglakaw kamo ug himuan ninyong mga tinun-an. Muna nga usa mabautismuhi kinahanglan Bible studian. Himuan yung tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Ama, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mao ni ang ibautismo, pero bago mangyari ang bautismo, tudluan, Bible studian, meaning adto sa dagko na kanang makasabot na dili sa gagmay nga mga bata. Karon kining diha sa Brother Carlo sa bautismo man na gihapon immersion, pero niya kinsa maning bautismohan sa 20 nagingon nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo
ug tan-awa ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Kinsa ang pagabautismuhan? Kadtong natudloan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Busa, Brother Carlo, ang imong pangutana, kung mag-SDA ko, needs pa ba ninyong bautismuhan mo? Yes, bautismuhan gihapon mo. Bautismuhan gihapon ka. Kay ang pagabautismuhan, kadtong gitudluan sa pagtuman sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Karon naa maggoy maghimo pud ining bautismo, pero imbis tudlo sa pagtuman, ang itudlo pagsupak na noon. Kay wa na ang sugo, iyaranas Israel, iyaranas mga Hudiyo, wa tay labot nga mga Kristiyano. Una nga, dili gyud mahaom sa gipasabot sa Biblia, kay ang pagabautismuhan kadtong natudluan sa pagtuman sa tanan nga gisugo. Mauna nga dunay mga nagpabautismo karon, wa makita ang kabag-uhan ug ang kausaban diha sa ilang mga kinabuhi human sa ilang bautismo, tungod kay sila wa gyud matudloi sa pagtuman sa gisugo sa Ginoo. Sa wa pa na bautismohi, gisupak nila ang adlawng igpapahulay, gisupak nilang napulo ka sugo, gisupak nila ang balaod sa pagkaon. Nganuman nga wa sila mausab og mabag-o, kay lagi gibautismuhan nga wa tudloi sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Brother Carlo, ako nagatuo nga imong nasabtan kining mahambahina uban sa tanang mga naminaw karon. Tuguti nga dili ninyo sayangon ang panahon. Panahona nga ang tao mo duol diha sa Ginoo, pag-alagad sa Ginoo, kay ang atong kapanahunan karon talitapos na. Si Brother Isaw maghatag og dugang pagpatin-aw o pagpasabot ining mga bahina. Brother Isaw? Okay, salamat Brother John. Sa dili pa ta mahatag dugang pagpasabot sa pangutana to sa nimbasahon na puno nga mensahe. Aniya si Brother John Ray punay pangutana niya Brother John. May tungod sa Christmas. Okay, di pa na nato ma-entertain, pero may tungod ng Christmas. Wala gid tay official stand, may tungod ana. Ang lakto lang ana doon na tay mga individual nga mga desisyon bahin ni ana. So nagkinahanglan kag research kung unsa gi background may tungod niya na, kay ang makita nato gud karon nga gitawag Christmas practices gikan na sa pagan practices. Okay, niya sab si Sister Merlin B. Derder. Mayong gabi sa inyong tanan, Brad Isaw, nga wala man nimo gikuha. Pasensya kay ma'am, kay pag Sunday ni sulay ko og trace gyud og asa dapita inyo nya wala magyo katultol. Nya mangutana ko sa mga tao dito. Awa man sad kagir pod mangutana hinuon sa ako kay kuan lang kay medyo pareha magudta lain-lain na busy ang ila ana didto lang ka sa may flying V. Diya sa dakit sud ka ngadto nya dito sa tumoy mo turn right ka nya ilado naman na sila diha makuan gyud na nimo, pero siguro tungod lang gyud sa kahagipot sa oras dili ka ita makahatag og taas nga panahon, pero from time to time says makuha ra gyud na ni Brother Isaw diha. Niasab si Brother Joseph Kimno. Yamin say o pwede ka na igsuon nagkinahanglan gyapon ang bautismo diha kanimo, pero sa dili pa ka mabautismo tudloan usa ka sa Biblia. So salamat Brother Joseph Kimno sa imong contribution niya. Dili na nagkayo nato matiwas tungod kay nag-apastas oras. Niya pod si Sister Robilin Muñez Binsorto. Mayong gabi sa tanan ninyo diha, Igso John, God bless. Igso, sal nalipay gyud ko Igso nga nabautismohan mo diha sa Manila, Mr. and Mrs. Thank you so much Igso. Mauni imong nahatag sa ako nga New Year's nga good news. Salamat Igso. Diyan nga ta mga kaigsunan sa paghatag og dugang nga pagpasabot sa pangutana. Bahin sa pangutana sa atong higala nga ang main gyud nga pangutana niya og mag-SDA ba siya, need pa ba gihapon nga magpabautismo? Kay sa una sa Katoliko nabunyagan siya, unya sa diha sa Baptist nabautismuhan siya. Higala kung ato nga tan-awon og susihon ang Biblia,
panahon diha sa ato nga pagkinabuhi nining kalibutan kung kita modawat sa bautismo pero dili insaktong proseso nga gitudlo sa Biblia, gikinahanglan gyapon ta nga pagabautismuhan sa insakto nga proseso nga pagtudlo mahitungod sa bautismo nga gikatudlo sa Biblia. Ngani kung ato nga tan-awon, ingon ani ang proseso mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung basahon nato ang Mateo kapitulo 28 bersikulo 19 hanggang 20, ingon ani ang atong nakita nga gihatag nga instruction ni Kristo ngadto sa iyang mga tinun-an. Kung atong tanawon, busa panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran. Kanang pulong himuan ninyong tinun-an ang tanang kanasuran, but pasabot mga kaigsunan og mga kaiglaan nga pagatudloan mahitungod sa maayong balita. Nan kung atong padayonon, sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Tapos nga ang tao matudloan mahitungod sa pulong sa Ginoo, pagabautismohan sa ngalan sa Amahan, Anak o sa Espiritu Santo. O kung atong padayonon ang 20, ingon ani na ang atong makita nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Kung inang lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kiglaan, ang proseso sa diha nga ang tao sa dili pa siya pagabautismuhan, gikinahanglan nga pagatudloan siya sa tanan nga ginasugo sa Dios mga higala og mga igsoon. Karon higala diha sa imong pangutana, kung mag Seventh Day Adventist ka, kinahanglan pa ba ka nga magpabautismo nga nakapabautismo naman ka? Kung diha sa imong pagpabautismo higala, wala katudloi sa pagsunod og pagtuman sa kasuguan sa Dios, wala ka katudloi sa pagsunod og pagtuman sa gitawag natog dietary law, moral law, ni wa katudloi sa pagsunod og pagbantay sa adlong igpapahulay, gikinahanglan gyapon nga ikaw magpabautismo higala. Kay man, wala man mahimo nga diha sa imo ang pagpabautismo natuman og nahimo ang insaktong proseso nga gikatudlo sa Biblia. Kay ang rason ngano nga ang tao pagabautismoan mga kaigsunan og mga kaiglaan niya. Kung ato nga tan-awon mga kaigsunan og mga kaiglaan, ngano nga ang tao pagabautismohan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo? Kung ato nga tan-awon ang Buhat kapitulo 2 bersikulo 38 hanggang 40, ingon ani ang atong makita. Og si Pedro mitubag kanila, pag hinulsol kamo o pabautismo kamo ang matag-usa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala, og madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. So kung imong lantawon og susihon mga kaigsunan og makiglan, base sa gitudlo o gisulti ni Apostol Pedro, ingon siya mga kaigsunan og makiglan, nga gikinahanglan ang tao maghinulsol, magpabautismo sa ngalan ni Ginoong Kristo aron madawat ang kapasayloan sa mga sala og madawat ang gasa sa Espiritu Santo. Ngani kung ato nga lantawon og susihon, kung ang tao bautismuhan lang diretso aron sa kapasayloan sang sala mga kaigsunan og makiglan, unya wala makatudloi sa pagtuman sa tanan nga ginasugo sa Dios, wala katudloi sa pagtuman og pagsunod sa kasuguan sa Dios, nan walay kapuslanan ang nahimong bautismo. Nganuman kay taliwala nga nabautismuhan alang sa kapasayloan sa sala o pagdawat sa gasa sa Espiritu Santo, tapos niya na ang tao magapadayon gyapon sa pagpakasala. Nganong magpadayon man? Tungod kay wala katudloi sa pagsunod o pagtuman sa kasuguan sa Dios. Kay kung ato nga lantawon mga kaigsunan og makiglan, Roma kapitulo 7 bersikulo 7, tungod sa kasuguan ang tao mahibalo kung unsay sala mga kaigsunan og mga kaiglaan. So kung ang tao dili matudloan sa pagtuman og pagsunod sa kasuguan sa Dios, nan siya magapadayon gyapon na sa pagbuhat sa mga butang nga gitawag natog sala. Nan unsam dining sala mga kaigsunan og mga kaiglaan. Unang Juan kapitulo 3 bersikulo 4, kung atong tan-awon,
ang paghimog pagpakasala mo'y paglapas sa sugo sa Dios, ug ang paglapas sa sugo sa Dios mao ang pagpakasala. So kung imong lantawon og Sion diha higala sa imo na nga nadawat nga bautismo, kung wala ka kung wala ka wala mahimo sa imo nga bag-o ka mabautismohan, tudloan usa ka sa pagsunod og pagtuman sa gisugo sa Dios. Kung wala ni mahimo pagtudlo sa imo nan gikinahanglan nga pagabautismohan ka og otro. Insakto na ang gisulti sa kini ang balaan nga kasulatan, usa ka pagtuo, usa ka Ginoo og usa ka bautismo. Kanang gisgutan nga usa ka bautismo makaigsunan og makiglan, dili na pasabot kay abi na bautismohan naman ka sa kinang nabautismohan naman ka, nabunyagan na ka, dili nakakinahanglan nga bautismohan or bunyagan pa pag-otro. Kung diha sa pagbunyag o pagbautismo sa imo, wala gikatudlo ang insaktong proseso sa imo. Sa dili pa ka pagabautismohan mga kaigsunan og makiglan, gikinahanglan nimo nga bautismohan ka pag-otro sa insakto nga proseso nga gikinahanglan. Sa dili pa ka bautismohan, tudloan usa ka sa mga pagtulunan nga gitudlo sa Dios, tudloan usa ta sa pagsunod og pagtuman sa kasuguan sa Dios mga kaigsunan og makiglan. Well, alas paghatag dugang pagpasabot sa mga tana, ang tanan akong ihatag ang Brother Joel Terana. Okay, salamat Brother Isaw no. Niya ato sa pasalamatan tong higala si Brother Carlo nga nagpadangat sa maong pangutana kabahin sa bautismo nga nabautismuhan naman siya sa baptist niya. Dugay na sab siyang naminaw sa programa, kinahanglan po ba siyang bautismuhan? Okay, kabahin na nahigala sa pulong bautismo, kinahanglan pagyugang bautismuhan kay ang bautismo sa di pa nadawaton ang bautismo higala, kinahanglan pamantang pahibaluon kung unsay mga kinini ang pagtulunan sa Ginoo. Pero ingon ka nga hinog na sama sa mangga kung mangga pay basihan kay tungod upat na katuig sigig paminaw sa programa sa radyo. So ang himuon na nahigala, reviewon na lang ang mga doktrina nga imong nadunggan dinhi sa radio nga samtang naminaw ka sama pananglitan sa pagkaon. Kung doon na pa kay nalibugan ana ay pangutana unya sama sa kasuguan o wa na kay mga kalibog samtang mag-review sa imuha. Way problema na kung magdesisyon ka sa bautismo. Basta naalam po'y pastor nga makabautismo kay di nakapugngan ana no? Kay nagdesisyon naman ka, nag-decide naman ka na. Unsa man gyud na ang bautismo. So gisgutan sa mga kaubanan dinhi nga gisaysay unsay kahulugan sa bautismo. So daghan man gud ang nag-ila og bautismo. Doon na po'y giila nila nga bautismo kanang pisik-pisikan ang ulo, gitawag na og sprinkling. Doon na po'y uban nga nag-ila sa kanang ang ulo buuan, gitawag po na nilag bautismo, tawag nagpuring. Pero ang tinuod nga bautismo sa gisgutan sa kung kauban dinhi kaganina, nagisgot gikan na pinulungan nga Grigo, ang original gyud ana, gitawag siya baptiso. Unsa may kahulugan na matud pa dinhi naghisgot nga to dip in under the water, but pasabot ituslob ilalom sa tubig. Mao na siyang matuod nga bautismo. So sa imong gisgutan nga nabautismuhan ka na sa baptist, so mao nga proseso gihapon. Pero ang pangutana, natudloan ba kanila sa mga pagtulon-an nga gisgutan ni Ginoong Hesus gikan dinhi sa Mateo kapitulo 28, no? Kay ang pagbautismo baya ningon si Ginoong Hesus sa Mateo 28:19 ngadto sa tanaw ni ngadto sa 20, mao ni atong makita dinhi. Sugdan na ako 18. Og si Jesus miduol og mingon kanila. Mingon kanila, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit og sa yuta. Ang 19 ingon, busa panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan og sa Anak og sa Espiritu Santo, nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo, og tan-awa ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Sa di pa day bautismuhan ang tao higala, kinahanglan matudluan di ay una diha sa mga pagtulunan sa Ginoo. Unsang pagtulunan? Matud pa sa gisugo ko kaninyo. Kanang pong gisugo, doon na
gipahibalo. So unsa mang mga sugo sama pananglitan napulo ka sugo mo na sa Ginoo. Gani do na bitay batanon nga dato sa Mateo 19:16 ngadto 19. Nangutana man gid kang Ginoong Hesus magtutudlo unsa may angay na akong buhaton aron maka panunod ako sa gingharian sa langit. Unsa may tubag ni Ginoong Hesus kung atong padayon nagbasa sa unahan sa Mateo 19:16 hangtod 19 ni tubag ra Ginoong Hesus tumana ang mga sugo. So dili ipasupak hinoon tumanon. Bot pasabot mga higala sa di pa di ay mabautismuhan akong balikod kinahanglan makahibalo sa sugo sa Ginoo. Kay do na be tao or mga pundo karon nga magtudlo nga wala nang sugo. Sukwahi sa gitudlo ni Ginoong Hesus. Kay sa diha nga di pa di ay bautismuhan kinahanglan man pagatudloan. Sa diha nga mabautismuhan ang tao mga higala unsa may iyahang pagabuhaton. Dinita sa libro sa Efeso kapitulo 4 mga higala bersikulo 22 ngadtos 25 og 27 og 28 unsa may buhaton sa gisgutan sa Efeso 4 22 ngadtos 25 naingon dinhi hukasan ninyo ang inyong daang pagkatao nga dala pa sa inyong karaang pagawi sa kinabuhi og nga nadunot pinaagi sa malimbongong pagpangibog og magbag-o kamo diha sa espiritu sa inyong salabutan. Kung human mabautismuhan ang tao mga higala, magbag-o na diay siya sa iyang kinabuhi. Hukaso niya ang iyang daan nga pagawi, karaan nga mga batasan. Nya 24 na ingon, og isulob ninyo ang bag-ong pagkatao nga sa tinuod nga pagkamatarong og pagkabalaan gibuhat sama sa dagway sa Dios. Ang isulob sa tao, human mabautismuhan, matod ba dinhi bag-o na? Unsa mga klases pagkabag-o? Matod pa din pagkamatarong og pagkabalaan. Dili diay kay kung kaniadto wa pa bautismuhe palahubog, human gibautismuhan palahubog gihapon. Sa wa pa bautismuhe sugarol, human gibautismuhan sugarol gihapon. Sa wa pa bautismuhe lapas sa napulo ka sugo, lakip ng detarilo, human nga gibautismuhan mao lang gihapon. Suwa mabag-o, bot pasabot gisgutan nini bag-ohon gyud ang karaan nga pagawi di na usbon sa diha nga humanang nabautismuhan. Unsay sumpay sunahan ingon dinhi. Tungod niini, hukas sa gikan kaninyo ang kabakakan. Kung kaniadto bakaton kang dako, human mabautismuhan, di na mamakak. Ang tinuod mao na isulti. Matod ba dinhi ang tinuod kinahanglan maoy isulti ninyo nga matagusa ngadto siyang silingan. Unya sa 27, nagingon dinhi, ayaw ninyo hatagig higayon ang yawa. Ang 28, ang kawatan kinahanglan dili na magpangawat, kundi magbudlay hinoon siya nga magbuhat sa maayong butang pinaagi siyang makamot aron maikahatag siya ngadto sa mga nagkinahanglan. So ang tinuod ay mga higala, kung humantang nga mabautismuhan, di na nato balikan ang atong mga kagahapon nga mga dili maayo. So bagbag-o na di ay, no? Ngayon sa may makuha nato humantang mabautismuhan. Dinis Mateo 3:15 ngadto 17 mga higala, dunay upat dinhi. Ako na lang isumarais tungod kay ang atong panahon dali nang gyud kayo hapit ng alas 7. So ang gisgutan dinhi human nga nabautismuhan si Ginoong Hesus sa Mateo 3:15 ngadto 17, dunay ni konsad nga balang espiritu ngadto kaniya, dunay tingog nga gikan sa langit nga nagingon, kini ang akong anak nga pinalangga, kaniya may kalipay ako. Onya sunod gitawag og anak sa Dios. Onya atong tagsa-tagsaon mga higala, sa diha day nga mabautismuhan ta, maapil sad nato ang pagdawat sa tibok pagkamatarong. Ikaduha, madawat nato ang gasas Espiritu Santo, o gay katulo tawgon tang anak sa Dios mga higala. Sumo kini ang mga butang nga mahimo nga madawat ta sa Ginoo humanta nga nabautismuhan. Anindot anang ang kunon ta sa Dios nga anak ta niya, unya makadawat ta sa gasas Espiritu Santo. Unya ang pinakanindot pagyudinha katong pag-ingon ni Ginoong Hesus, pagtuman sa tibok pagkamatarong. So wa naman tayo mga higala, akong ihatag ang ibalik ang panahon ngadto kang Barisaw. Okay, daghang salamat Brother Joel. Mga higala, wala nung tayo igo nga panahon alang sa hingpit pagtapos ng programa ni atong closing song, may man ang atong closing prayer. Mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagahong nga Dios na akas tronos asan sa mga langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong.
ladas kahayag sa kamaturan ang tanang mga naminaw karon gipangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mga higala sa kahanginan. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie.